Mao ni mo makita kung mao to ka sa Bantayan Island. Nindot kayo ang view, lapad pa jud kayo ang white sand ug limpyo pa jud. Pero kung galibog ka, kung aha man na siya dapita, tanaw na tong Google Map gikan Cebu City, padong ta dito sa Bantayan Island. Mao na siya kanang color red. So ako galibog sad ko kay puro mabantayan. Pero ang kalahian lang kay ang nasa right side na ay daan. Daan Bantayan, ang left side Bantayan ra. So, ang nakabutang diri 4 hours kapin ang biyahe. So depende ra jud sa imong dagan. Dala na siya sa barko nga biyahe. Kabot sa Hagnaya Port, nahapit sa 7-Eleven para mapalit og pagkaon. Pagkahuman, gipark na kong motor. Dayon, sakay namin sa barko. After 1 hour kapin nga biyahe, naabot namin diri sa Santa Fe Beach Club. Gihatod namin ni ma'am padung sa amo ang room. Nindot na po ang room, limpyo man sad. Okay. Nandun lagi na, biranda ba? Among gibutang among mga gamit, unya nangaon na dayon mi diri. Mao na ilang swimming pool diri. Ang atbang ana kay naay gitawag nga Ugtong Cave. Oh, mao na siya. Kuweba nga naay liguanan. Medyo gamay kay iyang entrance, no. Kung makita ninyo sa mga picture na gamay ri kay iyang lugar niya. Pero makaligo kay nga tin-aw man sa kayo ang tubig. Hinay lang ka og ligo kay daghan man gud og tawo basin niya makaigo ka ba labi na og magtapok na mo. Nya labi na niglangoy nimo tan-aw jud ka sa kilid left and right kay tungod sa kadaghang bato masama dunya ka. Mao ni ang iyang view padung dito sa sulod. Pwede kayo kang maglingkod-lingkod sa mga bato basta maghinay lang. Doon sa resort ay naninda og kaning food trip so nangaon sa midiri ka diyot. Hindot kay na. Pag humana mo og food trip, niari dahil mi diri sa iladong nga lugar ang The Ruin. Mao din ang iyang atubangan, lapad kayo ni dako gini siguro ning balaya. So mao na ni karon ato aning sudlon diri. Kaning diri sa left side sa akong banabana mura ordinary lang ni nga kwarto. Diri sa right side mura kitchen guro ni nya sala gamay, nya na ay duha ka CR. Diri guro sa ako ang tan-aw murag mao ni ang ilahang master's bedroom nya naay veranda. Sa mga taga-lumad nga taga-Bantayan diha, comment down below kung sakto bang ako ang analyzation. Ang atbang di ana kay dagat nindot kay view. Nangutana ko sa mga taga-lumad o nganong nahimo ning ilado ning lugar. Ana siya nga usa daw ni sa mga unang nindot og dako kay nga balay diri napita. Ang tag-iya daw ani kay foreigner. Nya daw day sa kaadlaw ana nga giambush kuno ni sila. Gikan ani diri nga dagat nikalit kunog su dito sa may ilahang balay. After ato nga pangitabo, gibiyaan na daw kuno ni diri ug mao na ni karon na puro na ni bandal o mga gihimo ng tambayanan. Og napoy isa kuno ka artista diri nga gikan ani diri babaw ni dive kuno padong dito sa dagat. Mao sad nang nahimo sa ning ilado diri lugar. Nalimot ko kung kinsay ngalan sa artista nga giingon ay. Mao siguro nga diri nagtukod og balay ang foreigner kay aron inignaog niya dagat na dayon kay nindot man ko kay diri o kay nay white sand o. Unya tungod sa kadugay sa panahon na naguba na ang hagdanan nga gikan diri padung ta diha sa white sand para unta makanaog ta. Pero kay guba na lagi mo nang diri na takutob sa babaw. Daghan pud ang mga lokal nga mga turista diri na tanawa diha. Pareha po na namo nga niari lang diri para magpa-picture kay umani ka sa Bantayan, ayaw jud kalimti og bisita diri. Siyempre kami nagpa-picture na pud mi kay tanawa ninyo ang ilawom mo. Nindot kayo, white sand jud kay na siya. Ug siyempre kita di po ta magpalupig, magpa-picture pud ta no sa atik-atik ra ko ta tudlo-tudlo ra ko daron ingnon ba. Pero nakabantay ko nga mura man og nanimahog utot pero wa ko ilay mapasangidlan kay ako ra may nadiha gud. Mao din na ang Cebu, kana klaro kay ng Cebu niya. Oh, ako rin ang atbang. Mao na din ang highlight nato diri sa The Ruin. Syempre magpa-picture pud ta para naputi handumanan ba. Mao na kamo kung manhi gani mo, aya jud ninyo kalimti ang The Ruin. Kani mga panahon na wala na nag-enjoy na lang jud ko ani. Kana bang kalimtan sa nimo kadiyot ang mga problema bitaw? Kana ilang giingon nga YOLO? Oh, mao na. Enjoy lang sa kanya mo na naganahon na ko muligid ko pa daw Cebu.
Ug ang trending karon nga kanta nga You're my angel, angel baby, angel. Mo nang gabuhat ang angel. Oh, di ba? Very good! May bagong mananap! Kung giingon ganiha nga muligid yung tapadong Cebu sumao nang di ta mawad ano paglaom. Ligid lang. Habang bata pa, sa damuhan magkabulan, magtampisaw sa ulan. Mura magutakal nga nanguwag, wag gibuot. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Tanawa lang ang pamarog, pigrulak yung kinauna na. Siksik sa Pigro Builders para lumaking manaman, mabigat at hindi sakitin. Pigrulak, baka naman. Dahil minsan lang sila bata.